birth of the Savior. Ha? Ang pagkatao sa manunubos. Amen. Ang atong Ginoo. Mga kaigsunan. Ang uban na kapagutan na, Brad, tinuod bagyod nga si Kristo na tao o December? Ha? Si Kristo tinuod nga nagpakatao dito sa tinan ni Maria. Pero kay tinago man siya sa Dios, dili katugaan, dili kasulti, tinuod siyang na tao. Tinuod siyang na tao, pero tinago siya kaigsunan ko, dili ikabutyag ni bisan kinsa kanus na tao unsang pitsaha. Unsang panahon na. Unsang panahon na. Ngano man na? Atong basahon Kolosas 1:1 ug 2. Unsa siya? Atong basahon ng Biblia. Aron atong masabtan ngano og unsa hinungdan nga dili ikabutyag ang iyang natawhan, kay tinuod man siyang natawo kang Maria. Niya, unsa gingon? Si Pablo, apostol ni Kristo Jesus. Kapitulo 2:1. 2:1. Okay. Kaibot ko ng inyong masayran ang kadako sa akong panlimbasog alang kaninyo og alang kanila sa Laodicea Dayon? og alang sa tanan nga wala makakita sa akong nawong Padayon? aron ang ilang kasing-kasing malig-on sa diha nga matagi kini sa gugma aron makabaton sila sa tanang kadaya sa kasaligan nga pagpanabot Kana pagpanabot og kahibalo mahitungod sa tinago sa Dios. kinsay tinago? Ang tinago nga mao si Kristo. Ilabihan ka klaro mga igsuon. Kung doon na tayo insaktong pagsabot, kaalam, kahibalo, makatugkad ka nga tinago sa Dios si Kristo, dili kasulti. Na di ay tinago. Doon ay mga ilustrasyon sa kasulatan nga walay tinaguan nga dili mahibaluan. Sa other thing pwede na, pero kang Kristo now and forever dili na ikabutyag kanus asya na tao diha ni Maria. So ang Biblia silence, hilom, nagpakahilom ang Biblia nga wala gibutyag. Ngano man nga dili man mosulti ang kasulatan tungod kay wala siya'y sinugdan sa adlaw katapusan sa kinabuhi. Imo di ang butangag pitsa. Atong batahon, Hebreanon City, versikulo 1, nagsugod. Asa man siya ipakasama. Atong basahon City 1. Kay kini si Melchizedek nga hari sa Salem, saserdote sa labing halangdong Dios. Misugat kang Abraham sa nagpauli kini gikan sa pagpamatay sa mga hari. Dayon? Og nanalangin kaniya. Dayon? Og alang kaniya gigawin ni Abraham ang ikapulo sa tanang butang. Dayon? Una sa tanan sumala sa hubad sa iyang ngalan. Siya hari sa katarungan. Dayon? Ug unya hari usab siya sa Salem. Padayon? Nga sa ato pa hari sa kadaitan. Okay, padayon. Siya walay amahan. Bantay ka si Melchizedek walay amahan, Ni inahan. way inahan. Ni kagikanan. Og wala usab siya'y sinugdan sa sa mga adlaw. asa siya nasama. Ni katapusan sa kinabuhi. Dayon? Hinunoy ingon nga na isama sa anak sa Dios. Sama siya sa anak sa Dios. Si Kristo, sama siya, nagpasabot si Kristo, way sinugdan sa adlaw, way katapusan sa katuigan. Nganong mabutangan na ito may suog December 25, magsugod kag adlaw diha. Di ba? Ang tao na nagbutang og birthday, ang Ginoo, wala magsaba sa iyang personal. Di ba? Layo kay igsoon. Ang tao hinimo sa Dios. Mao'y nagbutang og pizza kanus ang Ginoo na tao. Dili na mahimo. Wala siya'y sinugdan sa adlaw. Tungod kay ang Mateo kapitulo 2:6. Atong basahon na. Sa pananaw sa tao diha siya milugwa ni Maria. Pero sa tinuod lang wala siya'y kagikanan, walay sinugdan ug walay katapusan. Unsay gingon 2:6? O ikaw o Bethlehem, sa yuta sa Huda, sa pagkatinuod dili mao ang labing diutay sa mga punuan sa Huda. Ngano man? Kay gikan kanimo, mugi kanimo Bethlehem, mo gula ang usa ka punuan. Nga mo ang magabuot sa akong katawhan nga Israel. Dayon? Og sa tago gipatawag ni Herodes. Okay. Gikan sa Bethlehem sa Hudia. Kang kinsang kaliwat
mahimong magmamando sa iyang katawhan. Atong basahon ang referensya sa Mikyas Kapitulo 5 versikulo 2. Akong basahon ang English version mga igsoon, giyon sa pagsulti. Matod pa sa English. But you, Bethlehem Ephrata, though you are little among the thousand of Judah, yet out of you come forth to me the one to be ruler in Israel, whose going forth are from the old, from everlasting. Asa sa gikan sa walay katapusan. Walay katapusan, dili ka kaminsyon og ganus ang nagsugod. Ganus ang matapos. From everlasting, gikan sa walay katapusan. Busa sama si Melchizedek ni Kristo. Karon ang conclusion makaigsunan ko, dili nato mabutangag pitsa. Kay siya wa pa si Maria diha na. Wala pa gani si Abraham diha na. Atong basahon ang Juan Kapitulo 8. Asay una ni Abraham ug ni Maria, o lahir si Maria, una pa si Abraham. Pero si Kristo una pa ni Abraham. Atong basahon ang Juan Kapitulo 8 versikulo 50. Unsay gingon sa versikulo 50? Dali sa 52. Og ang mga Hudiyo mingon kaniya, karon napiho na gayud namo nga ikaw giyawaan. Si Abraham namatay, maingon man ang mga propeta, ug unya moingon ikaw. Kung adunay magatuman sa akong pulong, siya dili gayud makatilaw kamatayon. Padayon? Labaw ka pa ba sa atong amahan nga si Abraham nga namatay. Ug ang mga propeta nga namatay. Nagpakakinsa ka baoroy. Padayon? Si Jesus mitubag nga nag-ingon. Mitubag si Jesus. Kon ako mao pa ang nagpasidungog sa akong kaugalingon, nan walay hinungdan ang maong kadungganan. Apan? Ang nagapasidungog kanako, mao ang akong amahan. Ang amahan? Ang inyong giingon nga mao ang inyong Dios. Padayon? Apan wala man lagi kamo makaila kaniya. Ako nakaila kaniya. Kung nag-ingon pa ako nga ako wala makaila kaniya, nan baka kun unta ko sama kaninyo. Apan ako nakaila kaniya. Og nagatuman sa iyang pulong. Padayon? Ang inyong amahan nga si Abraham. Nalipay nga siya makakita sa adlaw sa akong paganhi. Dayon? Og siya nakakita nini. Og nagsadya. Padayon? Og ang mga Hudiyo mingon kaniya. Wala paman gani kalim-an katuig ang imong kagulangon. Og nakakita ka na kang Abraham. Matud pas mga Hudiyo, unsay tubag ni Jesus? Si Jesus mingon kanila. Sa pagkatinuod, Amen. magaingon ako kaninyo. Nga sa wala pa si Abraham. Mauna ako. Sa wala pa si Abraham, si Kristo na daan. Imong mabutangan og pitsa. Imong mabutangan og tuig. Imong mabutangan og December 25 baka kaigsuunan maunay hiwi nga pagtudlo. Wala pa si Abraham, naana si Kristo. Wala pa mahimutang ang mga bukid. Proverbio Kapitulo 8. Wala pa mahimutang ang mga bukid. Naana siya. Wala pa mahimutang ang yuta. Unsay gingon sa Proverbio Kapitulo 8 versikulo 23. Unsay gingon? Nagpasabot kang Kristo. Unsay gingon sa 23? Ako gipahimutang sa itaas. Gikan pa sa walay katapusan. Sukad sa sinugdan. Tanawa. Naanadaan siya sa taas. Gikan pa sa sinugdan. Gikan pa sa walay katapusan. Padayon. Sa diya nga wala pa'y kahiladman. Wa pa. Ako nahimugso na. Naana siya. Padayon. Sa diya nga wala pa'y mga tubod nga madagayaon sa tubig. Sa wala pa mapahimutang ang mga bukid. Sa wala pa ang kabungturan. Ako nahimugso na. Naana siya. Padayon. Samtang nga wala pa niya mabuhat ang yuta. Niya ang mga kapatagan. Wa pa yuta. Niya ang sinugdan sa abog sa kalibutan. Sa diya nga gitukod niya ang kalangitan. Bantay ka, sa dihang gitukod niya
Didto na ako. Ana siya. Siya ang kauban. Siya ang mingon. Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Dito na ang Kristo. Dito na ang anak. Ha? Butangan ninyo mga igsoon og pizza December 25. Ayaw. Ha? Hilabihan nga sayop na nga interpretation sa Biblia. Hilabihan nga sayop na. Wala pa ang kabukiran, wala pa ang yuta, tanan naa na ang Kristo. Amen. Ha? Naa na ang Kristo makaigsunan. Sa proseso, miadto lang ang espiritu sa tiyan ni Maria aron matuman ang iyang pagpakatao. Pero sa tinuod lang, ha? Diha na ang Kristo, diha na daan ang anak. Wa pa matukod ang kalibutan. Diha na Juan Kapitulo 17 versikulo 5. Diha na ang anak daan. Ha? Tanawa ra gud. Imong butangag December 25. Okay, 17:5. Og karon naman. Oh, nagampo siya balik ka brad. Og karon namahan. Oh. Pasidungya ko diha uban gayud kanimo. Oh, Niyan ang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto. naghisgot kisiyag ka ni adto. Uban kanimo. Oh, Sa wala pa ang kalibutan. hilabihan klaruha mga igsuon. Ha? Ang Proverbs of ang basahon sa Juan nagka-coincide, nagka-connect susamang instruction o definition nga sa wala pa ang kabukiran, wa pa ang kalibutan, naa na si Kristo. Ha? Sa tinananawan ra sa tao nga diha siyang Maria, aron makita ang pagka-Diyos nga nagpakatao. Busa, sublion ako, dili pwedeng mabutangan natog December 25 kay tinago si Kristo. Tinuod nga nahimugso siya sa tiyan ni Maria. Oh, pero sublion ako, silence. The Bible it is silence about the birth of Christ. Mao na tinuod mga igsoon. Ha? Mao na tinuod, wala musulti ang kasulatan. Hilom ang kasulatan mahitungod sa pagkatao ni Kristo. Mao na tinuod. Nganong butangan man atong December 25? Dili pwedeng butangan. Ha? Dunay uban nga mga komentator o mga Bible scholar naghunahuna nga ang Ginoo na tao gid sa December nga numan kay tingtugnaw daw ang December. Kana ra ba nga reason atong kuhaan og puntos nga ang December kay tingtugnaw labi na sa Pilipinas tugnaw nagsugod ang December mao ipagkataong Kristo? Atong basahon ang Lucas 2. Ha? Nga ang mga magbalantay sa karnero nga gibalitaan nga natao ang Ginoo tingtugnaw kadto. Ha? Atong basahon Lucas 2. Okay, matod pa sa balaang kasulatan. Lucas Kapitulo 2 versikulo 8. Unsa gingon? Og niadtong dapita, may mga magbalantay sa mga karniro. Bantay ka? Dito sa sibsibanan. Okay. Nga na nagtukaw sa kagabhion O, atul gabi ina. sa pagbantay sa ilang mga hayop. O, Og mitunga kanilang usa ka manlunda sa Ginoo. o, Og ang himaya sa Ginoo misidlak libot kanila. o. Magbalantay sa karnero, nagpakaon o gabi. Ting pagkaon o karnero, hayop ang gabi mga igsoon, dili. Ha? Mo ni atong nauna-una. Nganong nagpakaon man sila og nagbantay sa karnero. Wala na magpakaon. Nagbantay lang basig mabulag ang panon. Ha? Diha po sa ilang area naara pod ang sipsibanan. Pero ang buot ipasabot ini nga bersikulo kanang dapita pasilunganan ug maupoy sipsibanan sa mga karnero. Pero dili ting lawig, dili ting tugway og ting pakaon Ano man? sa gabi. Ha? Karon natao daw si Kristo og ting tugnaw. Ha? Matul pas bersikulo 10. Ang 9, padayon na ba sa Brad? Misidlak libot kanila. Oh, Og sila giabot og dakong kalisang. nakakitag manulunda na lisang. Apan ang manlunda miyon kanila. Oh, Ayaw na mo kalisang. oh, Kahit tanawa, gidadaan ko kamog maayong balita
sa dakong kalipay Oh. nga magaabot sa tanang mga tao. Oh. Kaya lang kaninyo, Oh. natawo karon sa lungsod ni David, ang manluluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo. Okay. Ang ilang kuhaon nga reason, ang panahon sa tingtugnaw. Disyembre ba di ay ang tingtugnaw? Sa Pilipinas tingali ang climates o ang klima, December tingali ang tingtugnaw, brother. Pero tuwa man gud sa Israel ni atong gisgutan. Tuwa man ni sa Jerusalem. Ato kuno susihon ang Jeremias 36 kung ang tingtugnaw dito December ba? Atong basahon ang Jeremias. Aron atong masusi mga kaigsunan ko kay daghang mga magtutuon sa Biblia, girambol ang pagsabot og mo hinungdan nga nasipyat sila sa ilang pag-interpret o paghubad sa kasulatan. Unsa may bulan sa tingtugnaw dito sa ila? 36 versikulo 22. Karon ang hari naglingkod sulod sa balay. Nga pahulayan Pahulayanan? sa panahon sa tingtugnaw. Bantay ka, nag-mention og panahon sa tingtugnaw. Unsang bulan na? Sa ikasiyam kabulan. Siyam kabulan, dili December. Ilabi ang laruhan ng mga kaigsunan ko. Ngano na December man na? Asa na may nasalaag ani ron? Ang tigtugnaw sa ila sa mga Israelitas, ikasiyam kabulan, maunay gitawag nila og tingtugnaw. Ang hari, balik kag basa brad? Karon ang hari naglingkod sulod sa balay nga pahulayan. Sa panahon sa tingtugnaw. Dayon? Sa ikasiyam kabulan. Ikasiyam kabulan mga kaigsunan. Ikasiyam kabulan, maunay gitawag og bulan nga tingtugnaw sa ila sa Israel. Dili sama sa ato. Diri sa atong dapit ang December daw tingtugnaw. Di man sama taog nasod. Lahi ang Israel, lahi pod ang Pilipinas. Lahi ngalig ngalan ang ilang bulan dito. Unsa may ngalan silang bulan? Ikasiyam kabulan tingtugnaw. Unsa man na nga bulan sa ilang Jewish calendar. Akong basahon ang gitawag the Jewish calendar months. Ang ilang unang bulan Abib, ikaduha Seb, ang ikatulo Siban, ang ikaupat Tamos, ang ikalima Ab, ikaunom Ilol, ang ikapito Itamin, ikawalo Bol, ang ikasiyam Chislev. Maunay bulan nga tingtugnaw. Maunay natawhan ni Kristo. Og maunay atong subayon ang tingtugnaw. Nataw siya sa bulan sa Chislev. Dili sa December. Ikasiyam pa sa ilang kalendar makaigsunan. Ang ikapulo, Tibet, ang ika-11 Sibat, ang ika-12 Adar. Maunay ngalan sa Jewish calendar year. Ang atong gisgutan karon mga kaigsunan ko taga Israel, si Kristo. Ayaw gamit aning gitawag og modern kalendar. Kining Pilipino kalendar kay dili magkamats, dili magkasibo. Ngano man? Ang atong kalendar matag tuig sa gitawag og Pilipino kalendar. Musubrag 5 ka tuig o 5 ka adlaw kada tuig. Kay matud pa sa history nga gitawag og matud pa sa history nga sinulat ni Jakban MP, matud pa sa history nagingon ang kalendar sa mga Hudiyo dunay lamay 12 ka mga bulan og matag bulan dunay 30 ka mga adlaw. Total sa usa ka tuig doon na sila'y 360 ka adlaw. Pero ang atong gitawag og modern calendar dunay 365 days. Nag-advance na kada tuig og 5 ka bulan. 5 ka adlaw. 5 ka adlaw ang advance kada tuig, nag-una og 5. Lahi ang atong kalendar. Di mao ang bulan,
kay ang atong giunahuna na tao si Kristo sa December 25 or bisag dili butangag December 25 kon December dili musibo kay na tao man kahaog ting tugnaw. Ha? Samtang ang mga magbalantay sa karnero nagbantay sa ilang mga hayop. Gibantayan. Kanang mga magbalantay sa karnero, doon na sila mga roles nga isunod. Kanusaan nila isulod ang mga hayop sa mga shelter kanang dapit nga sa lipdanan nga dili maigo sa baha, ulan o tugnaw. Doon na panahon mga kaigsuunan. Konting tugnaw na. Atong basahon ng history. Okay, atong basahon ng history. Aron atong makita og mahibaluan nga doon nagay panahon sa kasaysayan sa Biblia. According to the geography of the Bible, nga sinulat ni Dennis Bale, page 50, nagingon. The later part of December bring frequent, always happening pros. Nga naman kuno na, kanunay kuno yamog ra. Og yelo. Magyamog og yelo, pero di pa na nimo titawag og tingtugnaw. In the hill country and occasionally snow. Okasyon lang kuno mag-snow, kanang gitawag og hilo. Batol pa sa history okasyon lang. Flores in Jerusalem. Mao ni atong gibasa sa Lucas, okasyon na kuno nang mag-snow. Dili na pirmi nga naman, dili man na panahon gyud nga Paul nga gyud nga tingtugnaw. Occasionally lang na siya snow. Flores snow poles. Dili pa gyud puno nga Paul gyud nga snow diha sa Jerusalem. Okay, ang sunod nga history nag-ingon. Sibat okay, sa likod. Sibat, the 11 months of Jewish sacred calendar. Matod pa din this winter month, ato lang diretsoon ang tapiko, aron ato makuha magigsuon. Okay. Aron ato makuha ang puntos. Matod pa sa history. Chislev, kay maumay ikasiyam kabulan. Chislev, the 9 months of the Jewish calendar. Which fell with in the second part of November. Dayon, first parts of December, matod pa sa ilang pag-apas. This month of Chislev was a month of cold and rain. Kini kuno nga bulan sa Chislev nga ikasiyam, usa ka bulan sa tugnaw ug tingulan. Months of cold and rain. Okay. Mao na giingon. Og mao ni atong gibasa sa Jeremias 30 6 versikulo 22. Unsay gingon sa history? Okay. Matod pa sa history, atong tan-aw ang ilang mga hayop, kanusa nila dalon og asa nila isulod atol sa maong panahon og atol sa maong kabugnaw sa panahon. Atong tan-aw ang ilang mga hayop, asa og asan kanusa nila isulod sa ilang mga dapit nga sudanan. Matod pa sa history, God said, I will give you the rain for your land in 8 seasons. Bantay ka? Matod pa sa Deuteronomy 11:14, I will give you the rain for your land in 8 seasons. The earliest rain and the later rain. Ang unang ulan o ang ikaulahing ulan. Matod pa sa history insight of the scripture. Nagingon, the man's bowl, the raining season was starting
And the flocks, unsa na yung flocks? Mga panuns karniro. And the flocks were brought into the protected shelters. Ang mga mananap dadon sa mga taguanan nga mga area. At nights, isipti nila. Mao na gitawag og mga protected shelter. At night, the 8 months of the Jewish calendar. Tanawa. Nganon man tong gisgutan man kaganina sa Lucas, nga ang mga karnero nagbantay sa ilang mga hayop. Mautoy panahon nga ang Ginoo nagpakita, ang manulunda nagpakita, og nagbalita nga ang Ginoo karon na tao. December ay. Balikon akong history. The man's ball, the raining season was starting and flocks were brought into the protected shelter. Balik ka ba sa ang Lucas, Brad? Giunsa nila pagkir, pagbantay ang ilang mga flocks. Tanawa. 2 versikulo 8. Og niadtong dapita, may mga magbalantay sa mga karnero dito sa sibsibanan nga nagtukaw sa kagabhion dayon sa pagbantay sa ilang mga hayop. Tanawa. Wala magpakaog magabi pero kana nga dapit maunay sibsibanan sa mga karnero ilang gibantayan tuwa sa mga protected shelter. Mga dapit taguanan sa kagabion atol sa bulan sa bul. Mo'y paglugwa sa manulunda og miingon ayaw kalisang. Gikan na ng bulan sa bul, ikawalo hangtod sa sislib ikasiyam. Maunay mga bulan nga rainy season. Ting-ulan, ting-tugnaw na gyud. Nakaron, ang pangagpa sa uban na tao og December kay sa atong sa Pilipinas. Maoy ting-tugnaw ang December. Tinuod ka mga isuod? Wa ka mulapas ang inyong pangagpas? Wa ka masayop ang inyong pagbana-bana? Una nang sayop inyong gibutangan og pizza ang atong Ginoo na tao December 25. Karon ikaduhang sayop inyong gibutangan og December na tao. Bulan sa December wa na pizza. Tinuod ka? Mao ka kini ang basihanan sa Biblia dili. Gawas nga lahi atong kalendar, lagawas nga lahi ang climate sa atong dapit sa Pilipinas. Ang tingtugnaw diri dili tingtugnaw dito. Ang ting-init diri dili ting-init dito. Mao nay usa sa mga reason ngano nga dili og dili gyud musibo ang pangagpas sa mga Pinoy. Nga natawag December 25. Mao nay tinuod mga igsuon. Pero ngano man nga nakakaton man ang kadaghanan nga December 25 asa man milugwa kini. Nga pagtulunan. Atong basahon na po ang history. Atong basahon na po ang history kung naaba ang December 25 sa panahon kaniadto sa unang iglesia o sa panahon sa mga apostoles. Basin og nakutluan na nis mga dili magtutuog ikan. Okay, atong basahon. Birth of the Savior. Matud pa sa history. During the reign of Emperor Augustus of Rome on 31 BC, Jesus of Nazareth was born in the humble stable in Bethlehem. Bantay ka. Maunay pagkatao niya during nga si Augustus Caesar maoy naghari. Okay, matud pa sa history. Christmas. December is a Christian festival and is observed as the anniversary of the birth of Christ. Bantay ka, kay anniversary daw. The birth of Christ. In early times, sa sayo kunong panahon, this day was not one of the feast of the Christian church. Ay, wala man lagi di ay. Wala di ay kini nga pista sa unang Christian nga iglesia. Pero nga ano man sige yung history. In fact, ang matuod, the church father prone, unsay prone, wala malipay,
prone upon the celebration of birthdays. Wala sila malipay nining pag-celebrate of birthdays, and taught them ihitin custom. Unsa hitin? Hintil nga batasan. Hintil day nga batasan kini. It was taught them that Christmas was probably not celebrated until some 300 years ago after the birth of Christ. Wala di ay na-celebrate kaniadto 300 ka tuig human ang natawo ang atong Ginoo. Klaro? Karon, unsay gingon sa history? No one is certain why December 25 was chosen. Nganong walay usa daw makaplagan nga ang December 25 gipili. Chosen. Ngano man na? Nothing in the New Testament to indicate, wala gyud nakapapatuod, that this is the date nga kini nga pizza, the date of nativity sa iyang pagkatao. Wala gyud ay mga kaigsunan. Unsa may nahimo nila? It is believed that the effort, unsa effort paningkamot of the early Christian men of Rome, mga Romano di ay dili iglesia, to change pagan custom into Christian rites. Ila din giusab. Pagano man ang Roma, ilang giusab o gihatagan og paganong pagtulunan og mga kustombre ang Kristiyanong katungod. Onya nag-lead in 4th century AD to adoption December 25 as the date of Christmas. Gitawag pa na og date of Christmas, of peace, of honor, of the birth of Christ. According to the calendar. Unsay gingon? Then in use, December 25 was in the winter solstice. The time which began, the time when days began to grow longer and the other hemisphere, the sun worshipper began and celebrate this day as the promise of spring. Mao na ilang paghuna-huna o pag-ila. Matod pa si Suri, many of the Romans believe and worship the sun. Daghan sa mga Romano nagtuo og nagsimba sa adlaw. Gani si Mitran, mao nay gitawag nila og Diyos nga adlaw. Pero nganong nahimo mang birthday ni Kristo? Nga birthday raman unta sa December raman unta. Matod pa si Suri. They set apart, sila naglain. December 25 of each year, matag tuig, as the birthday of the sun. Birthday pa sa adlaw, ha? Okay. They choose that day, sila nagpili ana nga adlaw, because December 22 is the shortest pinakamubo na, nga adlaw sa tuig. Mao ina ng pag-apas in the winter solstice. Mao na ni panahon sa winter. Dayon after that, the day began to longer and the night shorten. Mutaas nga adlaw, umugabi mububo. Dayon, matod pa si Suri, the sun worshipper made, naghimo na, December 25 as the birthday of the sun. It was their time for a big festival. Mauna ni panahon na nga dunay dako nga pista. Karon, unsay giingon sa history? Many of those accepted Christianity could not stand to see their heathen friends celebrate too jubilantly while they themselves and had nothing to celebrate. So they conceive, bantay ka, unsa may giingon conceive? Sila nag-isip, conceive the idea to transform, pag-usab, December 25 into the birthday of the Lord. Ilan ang giusab nga ang December 25 mimbis nga birthday sa adlaw, himuo na lang nga birthday sa Ginoo. Mao na hinungdan mga kaigsunan ko nga milugwa ang December 25 teaching na sa mga pagano, teaching na sa mga Romanian,
sa mga Roman people. Ha? Dili katawhan sa Dios ang nagpasiugda ana. Nasod ang nagpasiugda, nasod nga dili katawhan sa Dios. Karon ang Biblia nag-ingon ba nga pawaton tas mga nasod? Nga wa man magtudlo ang Ginoo nga manataw siya anang panahon na? Jeremias kapitulo 10, versikulo 1. Unsay gingon sa Biblia? Ha? Atong basahon ng Biblia. Jeremias 10, 1. Kon gitagaan batag lagda nga pasundon sa mga nasod nga hiwi. Pamati kamo sa pulong nga gisulti ni Huba kaninyo. O balay sa Israel. Mao kini ang gingon ni Huba. Ayaw pagtuon. Ayaw pagtuon Sa batasan sa mga nasod. lagi dili lagi pwedeng mo study ta atong ilang nasusi. Suhit. Kaya ang ilang di pwede mo suhid ta sa ilang nasusi. Sayop to nga ang Ginoo na tawag December, nga ang Ginoo na tawag December 25, ilara ng paghimo-himo. Ha? Wala gani ang Ginoo mag-ingon nga December siya o 25 ba siya? Unya gibirthdihan sa mga Pinoy, gibirthdihan sa mga Romanhon. Ang Ginoo gani wala. Si Maria gani wala nga mo'y inahan. Ha? Asa kay nasubay ani mga kaigsunan kus kamatuoran. Kini bakang mga taong naghilabihan kaya mainiton nga mag-celebrate og birthday. Nga bisan si Maria, bisan si Kristo wa gani mag-birthday. Mao ni dako karon nga bantayanan. Layo kay sa tinuod. Layo sa tinuod. Bosa usani sa ato ang tapiko nga gihisgutan tungod kay hapit na. Unsay hapit na yung mga igsoon? Hapit na mag December 25. Mag-celebrate. Celebration na lang ang ilang gihimo kay natao naman si Kristo daw. Atol sa 25. Ang ila celebration na lang pag handom nga anang panahon na siya namatay. Nataw. Wala og walay mabasa sa Biblia. Nakaron unsa man inyong komentaryo? Tingalig ingnon ta sa ilang pag-establisar igsuon nga anang panahon na natawo. December 25 gikan sa ilang panghuna-una pila pa may edad sa Ginoo ron. Og mauna. Batanon pang Ginoo. Dili matuman ang sulti sa Ginoo nga siya walay sinugdan. Way sinugdan, way katapusan. Way kagikan. Kay lamang himuag kanunay bagong edad. Batanon kanunay. Usa na sa sayop nga panguna-una mga kaigsunan. Busa atong limitan ang atong natural nga kahibalo. Mao nay natural o kalibutanon nga kaalam o kahibalo. At tubangan sa Dios na kay wala man masukad sa kasulatan. Unsa may tawag ana? Unang Korinto 3:19. Atong basahon ng yutan og tawhanong kahibalo, kalibutanong kahibalo nga walay mabasa. Gitawag na katawhanon o kalibutanong kahibalo. Tanawa. Unang Korinto 3:19. Kayang kaalam nga iya nining kalibutan may usa ka binuang sa atubangan sa Dios. Binuang di ay. Wa man na mo nay kaalam nga wa magsultig tinuod. Mo nay kaalam nga wala magbutyag sa kamatuoran. Wa may basihan sa kasulatan. Wala. Di ba klaro tataw mga kaigsunan? Walay mabasa sa kasulatan.